Karong adlaw mao ang unang adlaw sa among pagbisita sa Holy Door. Kami ang mga devote sa Divine Mercy from Divine Mercy Philippines, Archdiocese of Cebu, District 8, Vicariate 2. Salamat sa Ginoo, nabot nami dinhi sa Parish and Archdiocesan Shrine of the Immaculate Heart of Mary. Mao ni siya ang una nga simbahan nga among bisitahon nga open ang Holy Door. Ave Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulcido, its best nostra salve. Salamat Lord, picture sa mi. Karon pa daw nami sa ikaduha nga simbahan nga open ang Holy Door. So naabot nami dinhi, mao ni siya ang Parish and Archdiocesan Shrine of Santa Teresa de Avila sa Talisay City. Open ni dinhi ang Holy Door, uso-usa ni sa inyong bisitahon. Salamat Ginoo, human nami dinhi ug karon adto na sa lain usab nga simbahan nga open ang Holy Door, ang Shrine of Our Lady of Lourdes. So naabot nami dinhi sa shrine sa Our Lady of Lourdes. Higala, karong panahon na Jubilee year, nindot gayud nga mo bisita kita sa mga simbahan nga nay Holy Door, kay dako kayo atong maangkon niini, plenary indulgence atong madawat niini kun ato kining mabuhat sa kinasing-kasing. Karon human nami dinhi padung na sad mi sa lain na usab nga simbahan. Ang ikaupat mao ang Shrine of San Nicolas del Tolentino. So mao ni siya ang ikaupat nga simbahan nga open ang Holy Door. Naabot namin sa ikalima nga simbahan, mao ni siya ang Porta Santa sa Archdiocesan Shrine of Mount Carmel, Cebu City. Mao ni si Divine Mercy ang aton Dios ng kaluoy. Karon adto na sad mi sa cathedral. Mao kini ay kaunom nga amo ang gibisita. Mao ni ang Cebu Metropolitan Cathedral of San Vitales. So usa ni siya nga gi-open ang Holy Door dinhi. So after namo sa pag-ampo, magpa-picture isa mi. Karon padung nami sa Basilica Minor del Santo Niño. So usa ni usab ang ato ang basilika nga gi-open ang Holy Door. So usa ni sa inyong bisitahon kung mag-Pilgrims of Hope mo. Salamat Ginoong Hesus. Mao ni ay kapito nga simbahan ug adto na ta sa ikawalo. Naabot nami dinhi sa Archdiocesan Shrine of the Most Sacred Heart of Jesus dinhi sa Cebu City. Mao ni ang ikawalo nga simbahan nga among bisitahon nga open ang Holy Door. So manami dinhi adto na ta sa ikasiyam. Karon padaw nami sa ikasiyam nga simbahan ang Archdiocesan Shrine of Our Lady of Guadalupe. So naabot nami dinhi sa Shrine of Our Lady of Guadalupe. Nindot yu kayo ang langit. Salamat Ginoo sa imong pag-uban kanamo karon. Salamat mahal na Birhen Maria. Salamat sa tanang mga anghel ug sa tanang santo sa Ginoo. Salamat kaninyo sa inyong mga pag-ampo alang kanamo. Salamat sa pagdasi Ginoong Hesus. Salamat sa grasya. Salamat Hesus, ikaw ni bahala sa among tanang nga gipanghangyo ug gipangamayo niining among pag-Pilgrims of Hope. Karon padung nami sa ikanapo nga simbahan nga among bisitahon ang Archdiocesan Shrine of St. Teresa of the Child Jesus. Mapasalamaton kay mi sa Ginoo kay gihatagan kami maayong panahon karon, maayong pagbiyahe, maayong panglawas. Salamat Ginoong Hesus, salamat Mama Mary. Salamat Hesus ko, mahal na Birhen ug sa tanang mga anghel ug sa tanang santo sa Ginoo sa inyong presensya sa pag-uban kanamo karong adlaw sa among pagpilgrim sa mga Holy Door. Mao ni ang St. Teresa of the Child Jesus. Mga higala, kung makabisita mo sa mga simbahan nga nay Holy Door, buhata ka na ninyo kay karong panahon na mao ang Jubilee year ug nindot ang atong maangkon niini ang plenary indulgence. Papason sa Ginoo ang sala ug silot kung ato kining mabuhat. Nahuman nami ug nabisita na namo ang 11 ka simbahan nga open ang Holy Door. Mga higala, karong panahon na nindot maoy atong ibanding sa atong pamilya ang pagbisita sa mga Holy Doors kay karon is Jubilee year ug nindot ang grasya niini kun ato kining mabuhat karong tuiga. Jesus, I trust in you. Pagbisita sa Holy Doors Day 2. Pilgrims of Hope Jubilee year 2025. So today is our second day sa amo ang Pilgrims of Hope. Karon ang simbahan nga among bisitahon, mga 4 na lang siya.
Hello mga higala, ako si Josie Monterola and welcome to my vlog. So karong adlaw mao na ang among ikaduha nga pagbisita sa mga holy doors. So upat na lang ka holy doors amo ang bisitahon karon. Unya akong i-share kaninyo ang mga simbahan nga open ang holy door para kung naamoy time sa pagbanding sa inyong pamilya nindot nga kining panahon na nga ang pagbisita sa holy doors mao inyong ibanding. Kung kini atong i-banding sa atong pamilya, ang pagbisita sa mga holy doors, dako jud kaayo ang grasyang atong madawat niini. Ang plenary indulgence, papason ang atong sala o silot. So ato kining i-grab ang opportunity karong tuiga mga igsuon kay jubilee year man karon. So mao kini atong buhaton karon kay wala kita kay baw sa atong panahon. Mao paningkamutan nato nga ato kini makabot ang higayon nga gihatag sa atong buhing Ginoo, ang plenary indulgence. So kung kita nangandoy nga mo kuha og passport para makatravel sa laing lugar, ato sa pangandoyon nga makakuha ta og Jubilee passport para makatravel padulong sa Ginoo. Kung ano mo Jubilee passports, inig human inyong prayer sa Holy Door, mosulod mo, ni kahuman inyo kaniyang patatakan ang inyong Jubilee passports. So mga higala, kuyog ta sa pagpanaw sa paglaom. So karong adlaw, upat ka simbahan ang bisitahon, ang St. Joseph, Berhin sa Rigla, simbahan sa Compostela ug simbahan sa Danao. So kuyog kita mga higala sa pagpanaw sa paglaom. Karon adto nami og among i-share ninyo ang mga simbahan nga amo ang pagabisitahon. Of a sorrowful passion. Mauni ang Archdiocesan Shrine of St. Joseph, mauni ang Holy Door. So nag-abot ninyo dinhi, mag-pray mo Our Father, Hail Mary, Glory be. Dayon opening prayer for personal reflection, pray in silence for personal prayer, closing prayer, then jubilee prayer. So mao ni inyong pagabuhaton. Humanata sa St. Joseph karon ana pud mi sa Berhin sa Rigla. Mao ni kadhang simbahan para amo ang giisita. Kauban. Welcome to the National Shrine of Berhin de Rigla. Sa mga wala pa nakaanhi sa Berhin de Rigla, doon lagid kay ni siya sa Merkado sa Opon. So mao kini ang Holy Door dinhi sa Berhin de Rigla. Naaragid siya sa right side. Nagprayer dayon mi og nagpa-picture pod mi. Salamat Ginoong Hesus sa maayong panahon ug sa pagdasig kanamong tanan. Nindot kaayo sa pamati kun makabisita kita sa Holy Doors. Karon ani ana kami sa ikatulong nga simbahan, ang Archdiocesan Shrine of Santiago sa Compostela. Sa mga wala pa nakaanhi, doola ni siya sa Jollibee at bang lagi siya sa Jollibee. Mauni ang ikatulong nga simbahan nga amo ang bisitahon o inigahuman dinhi mo adto sa misa Danao. So kung maabot na mo sa matag Holy Door, mag-pray mo Our Father, Hail Mary, Glory be. Opening prayer for personal reflection, nga mag-pray in silence for personal prayer, closing prayer, then the Jubilee prayer. Karon human nami at unami sa Danao. Diyos namo sa kaluy, ikaw ang among amahan, magbubuhat manunubos. Naabot nami sa parish of Santo Tomas de Villanueva dinhi sa Danao. Nindot kaayo ang panahon. Salamat Ginoo sa pagduyog ug sa pag-uban kanamo. Mao ni ang Porta Sancta. Lord, salamat ug ikaw nay bahala sa among mga pangamuyo ug gipangayo karong adlaw. Salamat mahal na Birhen Maria, salamat Ginoong Hesukristo. Jesus, nagasalig ako kanimo.